Si Jesus nipili og mga apostoles og pipila ka mga disipulo nga maoy iyang gisultihan sa tanang kamatuoran mahitungod sa Dios, mahitungod sa atong kaluwasan. Normal lang gyud nga ang iyang mga apostoles, labi na ni si Judas Tadeus man siguro ni iyangan, niingon nga dito na lang na isulti sa mga tao. Ayaw lang diri namo kay sayang kaayo jutay ray makadungog kamera. Pero si Jesus iyang giklaro nga ang iya ra dieng sultihan sa tinuod nga kamatuoran kadto ra sang andam mutuman sa iyang mga sugo. Kanang dili mutuman sa sugo sa Ginoo, dili sad na makahibaw sa kamatuoran. Gilingi ay mong tupad ing na mutuman ka sa sugo sa Ginoo. Wa mo mulingi uban tungod kay panaganaman hindi man mutuman niya magsigitag hunahuna nganong ni atay daghang problema, nganong lisod sulbaron ang mga problema, nganong daghan kay tagkabalaka, way hunong atong mga kasakit. Wa ta kasabot usahay maglibog na ang uban gani ma-stress, ang uban magdepresyon, ang uban maghikog yun kay di na gyud kasabot sa dagan silang kinabuhi tungod na kay wa kay Ginoo, kay di man sad kaganahan mutuman sa sugo sa Ginoo, magsigi man tag diktar sa Ginoo unsay buhaton. Kani si Saint Catherine Siena, kuan siya bata pa lang kaayo, mga 6 years old, nakakita na siya ni Jesus nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit. Bata pa kay siya. Nya pagka 7 years old kuno niya, ning hukom na ni siya nga ang iyang tibuok kinabuhi iyang i-offer sa Ginoo as virgin. O niya pagka mga 16 matingal ito iyang edad, murag na ay basta teenager pa siya, nabiyudo ang namatay mang iyang maguwang nga babae nga naminyo niya, murag way anak. Ang bana gustong ipabana ni Santa Catalina sa iyang ginikanan kay murag ipuli ba sa iyang maguwang siya niya, kay nakapanaad naman siya sa Ginoo, iya gyung sugdan pag-practice kaning rigorous nga fasting and kaning pagsakit sa kaugalingon. Muna nabati kay iyang naong, iya pag yung gibati-bati iyang naong aron di na gid siya maatrakan og lalaki. Ang Ginoo na lang gyud maatrak niya. Gani namatay siya sa iyong edad, 33 years old, pareha sila ni Jesus. Usas gipasanginlan tungod sa iyang grabe nga pagsakit sa iyang kaugalingon niya. Mauna siya ang iyang gibuhat kay nakahibaw man siya sa kabubutos Ginoo. Gisupak gid niya ang iyang ginikanan, gisupak niya hasta pa ang panginahanglan sa iyang lawas tungod kay gisunod gid niya ang gustos Ginoo. Gilingay mong tupad na andam kang mubiya sa imong kaon aron mo palit lag slat ing nakuno na andam kang magfasting aron lang mo palit og slat dinhi sa simbahan. Dako kay nagkuano kay ngano man ang gisiguro ni Santa Catalina or ni Saint Catherine nga iyang mahatag ngadto sa simbahan ang tibuok niyang grasya nga nadawat sa Ginoo. Huna-huna, kasing-kasing, kusog. Iya ginang gisunod kanang niingon si Jesus, kung gusto kang musunod nako, higugma ako sa tibuok mong huna-huna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag. Maunay gibuhat ni Saint Catherine. Kibaw mo pila ni sila ka managsuon?
Naliwat po ni siya sa iyang ginikanan. Kaya niya sang ginikanan, wa sagi limit sa pagpanganak. Sige lang yung panganak. Kay kabubuton lagi sa Ginoo ang sundon. Pila sila ka mo nagsuon? 25 kabuo. Anya si Saint Catherine, ika-23. Nya na siya kaluha nga awahing ni gawas niya. Gitawag siya ika-23. Ang sunod niya nga ni gawas, mo'y ika-24. Pero tungod kay murag naglisod ang panglawas, murag wa dangatig dugay na matay samtang bata pa. Motong namanghura na sad. Nya 40 na edad, mga 40 na edad siyang mama pagpanganak. 23 na anak, 40 pa edad, 24 na anak. Sa iyo na ang anak. Beling nga imong tupad na musugot kag tagaag 25 ka anak sa Ginoo. Oy, karon kita na'y magbuot. Unsa may atong pagbuot, duha ra gyoy maximum, duha. Mupilit na nas kondom ang sunod. Maalihan na nag-ayudi or din anak kalabang kay gilaygit na. Ngano man di gyud gustong manganak og daghan. Tanawa gikan sa una ngadtos ika-22 way gipili ang Ginoo nga mahimong tigsulbad sa kaguliyang sa simbahan. Kinsa may gipili sa Ginoo ang ika-23 nga anak. Muna karon gasigi na lang taggubat, siging gubat, wa nay ni sulbad ani ngano man basig ang katong gipili sa Ginoo nga mosulbad na milit nas kondom wa matawag dayon. Naigo sa abortion. Maura ba tatoy planos Ginoo nya tungod lang kay ika-5, ika-10 ng anak gipatay na lang, pinaagig abortion, pinaagig pills. Wa na madayon og katao. Kaya kaning Ginoo gun misteryoso man gun siya pamaagi. Para ko na magsigo ingon palit mo og slat. Nga moingon dayon mo nga, uy ipalit pa nin akong pagkaon. Timan basig ipalit ni mo og slat, di ka mo dayon og kaon, mag-fasting ka sama ni Saint Catherine nga hapit di mo ka og kausa bisag usak semana, iyag yung ihalad sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Basin og ipalit ni mo og slat, maayo na noon ang imong mga sakit. Maayo na hinuon ang imong mga balatian. Mawa imong kolesterol, maubos imong sugar, mo normal, kay wa naman ka magsigkaon. Awa mo kakita sa wisdom. O niya, munindot pa ang simbahan. O, mabayran nato ang atong mga contractors, kay dako para ba niya atong bayron nun. Nawa ha, ang atong kuan, ang atong SBF DAG, 40,401 pa-slots ang available. Tag 500 pesos per slot. Ug mahali ni tanan, mao ni atong ibayad sa atong contractors. Can you imagine pila pa atong bayron nun diha? Oh, nya mo palitan ni tanan. Kitang tanan nga mga followers nako. Kaning akong YouTube channel lang daan, 190 na gud ni 1,000 ka kaning subscribers. Kung di lang ta mangaon og kausas usa ka adlaw. Asa na? Di ta mangaon og mo fasting ta ba? Kausas usa ka semana niya ipalit na tog slot ang tanan. Kita yung tanan 190. Sunang ka ng 190 katag 500, pila na? Pila na? 190,000 baka 500, pila man na tanan? Galisod man gani mo kwenta. Pila? Wa na kay baw. Sus, dako anak. Sige, kwenta. 190 ba? Ayun na, divided by 2. Pila man na siya? 95. Pila man ang 95 ba? 95,000? Dili oy 95 million isa yun na nga na mao na munindot ang simbahan basta atong disiplinahon ang atong kaugalingon magsunod tas Ginoo
Nya ang atong DCHS katong atong tiwasonon og palit 3,251 slots na lang, tag 200 pesos per slot. Pwede ganini kaugma wa na ni. Pila ra goning 3,251. Ana. Mao na katos ang atong gihangyo nga karong para sa Pentecost Sunday sa Charismatic nga usa ko dito sa mga speakers karong May 19 nagbaligya sa taadtog ingnon talang slots akong giingnan tong organizer ato lang ning slot mahog og slot ba pero 7,000 ka slots tag 100 per slot pero kada tao 100 kay magdamag ticket so mopalit mo ani nga maong slot na amoy ticket ana. So panalitarong na kay sponsoran na po ka tao palit kag na po ka slots so 1,000 so tagaan kag na po ka tickets aron imong i-distribute sa imong kanang gisponsoran or kung ang imo lang kaugalingon imong palitan 100. So nalipay ko kay as of yesterday ang ni-report dito sa atong Central Committee sa aning maong event si Brajesh Manani kaning head sa LL kaning ato din mo'y mag-update nako nahalina na kuno og 1,710 ka slots 5,290 ka slots na lang ang available pakpakan nato ang namalit og mga slots nya kun motambong ta aning Pentecost Sunday mag-worship mamalandong magmisa kuyog ni Bishop Ruben Labajo ma-enrich ta sa Holy Spirit ma-enrich ta ba sama ni Saint Catherine of Siena gigiyahan sa Espiritu Santo mausad na inahitabo nila ni San Pablo diri sa unang pagbasa gipuy-an sila sa Espiritu Santo mura na noon sila Ginoo kay ila kong napalakaw tong bakol nya wa na sila'y kahadlok wa na sad sila'y garbo giisip sila sa mga tao nga Ginoo mao tong nagdag mga halad kay si Zeus na kuno si Pablo wa sila mudawat ingon sila tao rami gisugo ramis Ginoo gipuy-an lang mis Ginoo tungod kay nagtuman mis iyang mga sugo mo nang niingon si Kristo dire di na kinahanglan nga ako paning isulti sa tanan kamo nga mituo nako magbuhat mo sa akong mga sugo unya ang akong amahan ug ako magpuyo diha kaninyo ang kana kuno magtuman sa sugo sa Ginoo puy-ana ni Kristo ug sa amahan nya do na pagilain niingon pagin si Kristo ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa akong amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo muna nga hangtod karon nagpadayon kining gahom sa Ginoo paglihok sa kalibutan kung dunay mga taong anda motuman sa sugo sa Ginoo lingi ay mong tupad igna hibaw kang naa kay gahom ingnan kahibaw ka nga naa kay gahom basig gasigi lang kag pangitaan ng mga gamhanan kay kita ra ba kusog kita mangitaan ng mga milagro ana magpunsisok kita muratag katubang mga tao ba nga sila si San Pablo dad-an dayog halad maghugop dayon sila kay nakapalakaw sa bakol nakalimot nga kada usa nato makahimo ana in various ways makahimo kay mao lagi kun mo tuman lang tas Ginoo puy-an tas Ginoo anhi siya magpuyo nato ug ang iyang gahom mulihok pero di kita ganahan mo angkon sa dungog mao nang atong tubag sa Salmo moingon kita kanunay dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya kining mga tawo nga nahigugmas Ginoo di gid na ganahan mangangkon og dungog pero kining mga tawo nga layo sa Ginoo kusog kay na mangangkon og dungog
kusog kay na mangangkon og balay, kusog kay na mangangkon og yuta, kusog kay na mangangkon og kwarta, hastang ilang naong ila pagyong angkonon, hastang ilang lawas ilang angkonon nga sila mo'y tag-iya. I have my right over my body. Mao man na karon. Kita na may dunay right, ang babae na may dunay right sa iyang body, muna kung masudlan siyag bata, niya di siya ganahag bata, pwede na niya i-abort. That is her right. Hilas kay tas tanan. Doon ako'y right, pag-usab sa color sa akong buhok, pag-kiss-kiss aning akong kilay, pag-change aning akong genital organs. Ako ning ilisan, I have my right over my body. Where is God in your life? Asa namang Ginoo ni lugar? Ikaw na'y Ginoo. Mao na nirong atong kagubot sa kalibutan. Mao na nirong atong kalamidad sa kalibutan. Gahi kay ta paduniton o para simbahan. Pilar guning slat-slat. Pero kusog kay tang mudunit basta para nas atong kaugalingon. Pagpausab anang imong naong, pagbutang anang mga alahas, ipang sabong sa imong lawas, aron iniglakaw nimo, tag milyon-milyon ang nagilak-gilak nimong mga alahas, kay haron ang imong naong maogyoy tahuron. Ana, bahala nagang akong naong dili kayo gwapo or dili kay gwapa, bawion ni sa bahag nako nga tag 6 million. Bawion ni sa akong sinina nga tag 1 million. Bawion ni sa akong alahas nga gisabong dire nga tag 12 million. Tan-aw na to, di ba na musiga ang inyong mga mata? Di ba na no? Pero si Saint Catherine of Siena, secret suffering. Pero dako kay siyang nabuhat sa simbahan. But she chose to be in secret. Hangtod siya namatay sa hilom. Si San Vicente Ferrer, dako kay nabuhat sa simbahan. Pero nipili sila nga maghilom lang hangtod mamatay. Okay. Katapusang lingi. Ing na hilom na diha. Hilom na ay napagsigyaw-yaw. Sige, muhilom na lang sagko.